sukion ang sugilanon sa usa ka pastor sa isla sa Papua, Indonesia. Kini ang sugilanon ni Pastor Jerry nga nagauluhan pag-ampo alang sa lungsod nga walay simbahan. Sa bata pa si Jerry, nagauban siya sa iyang amahan nga usa ka pastor sa Seventh-day Adventist sa pagbisita sa mga iglesia sa isla sa Papua sa Indonesia. Sa matag lungsod nga walay Adventist nga simbahan, muhunong ang iyang amahan ug mag-ampo. Ginoo, palihog panalangini kining lungsod ug hatagi kini og Adventist nga simbahan. Nakita ni Jerry nga gitubag sa Dios ang mga pag-ampo. Sa usa ka lungsod, natukod ang simbahan human sa 5 ka tuig ug sa laing lungsod human sa 20 ka tuig. Nahitabo nga nahimong pastor si Jerry sa Papua. Sa iyang pagbisita sa palibot sa Santani Lake, iyang nakita ang daghang mga simbahan nga natukod sa mga lungsod diin kaniadto nag-ampo ang iyang amahan. Apan sa dihang miagi siya sa lungsod sa Yuboy, iyang nabantayan nga wala kini Adventist nga tawo ug wala usab simbahan nga Adventist niini. Gipahunong niya ang sakayan ug nag-ampo. Ginoo, panalangini kining lungsod ug hatagi kini og Adventist nga simbahan. Pagkahuman sa 2 ka bulan, usa ka residente sa Yuboy nga si Thons mibisita sa Holy Land sa Israel. Nakita niya ang mga Hudyo nga muhunong sa ilang trabaho pagsugod sa adlaw igpapahulay sa gabi sa Biyernes. Nakahinumdum siya sa mga Adventist nga iyang kaila nga mosimba usab sa matag Sabado o adlaw igpapahulay. Nakahuna-huna siya. Nganong lahi man ang among adlaw sa pagsimba nga pareho raman nimo simba sa Dios sa Israel. Pagbalik niya sa Papua, mitambong siya sa tigom sa pag-ibanghelyo nga pagabuhaton sa mga Seventh-day Adventist sa silingang lungsod diin si Jerry ang pastor. Didto, nakuha niya ang tubag sa iyang mga pangutana ug nagdesisyon siya ug ang iyang asawa nga modawat sa tinuod nga adlaw igpapahulay ug magpabautismo isip mga Adventist. Human sa bautismo, mitabang si Jerry sa pagpahimutang og house church sa ilang balay sa Yuboy. Tubag kini sa iyang pag-ampo ug sa panulundon sa pagtuo sa iyang amahan. Karon, si Jerry Jacobs mauna ang pastor sa Adventist Church sa Clabat University. Mapasalamaton kaayo ko sa panulundon nga gibiyaan sa akong amahan, matud pa ni Pastor Jerry. Padayon ta sa pag-ampo nga matukod yun ang simbahan sa Yuboy, dugang ni Pastor Jerry. Palihog, iapil sa inyong mga pag-ampo ang lungsod sa Yuboy ug ang tanang buhat sa Papua. Ang bahin sa 13th Sabbath offering karon mutabang sa pagtukod sa mga pasilidad sa Papua Adventist Theology College aron sa pagbansay sa mga pastors ug mamumuno sa Biblia sa maong kolehiyo.